Siya ginimbot tata kay ngit-ngiti perminti pananaw ba? Pananaw perminti. Dungog rin itong pag-asa ni. Liwanag ng pag-ibig, mingaw magkayong palibot yun din down. Si Mana, kung Mana gini ko malay. Tok na lang gani. Uy! Ansa? Uy, mati, kinay! Ansa? Anong lang mo ka diri? Nag-usam ka dire. Ay! Usay trada mo dire, na ka dire. Unsay tri? Anak mo usay, nag-usam ka dire. Taka naman kang istra. Unsay tri? Ayaw, di ma. Ang ingon nga paghinay diri kay. Di ba una ya? Anak Say ko, baka. nag-usam ka dire. Aw. Ako maneng balay magpa-atop gani ko no. Aw, Ikaw nung sa mga diri ah. susuro na mo kay. Sa ni lugar na dire kay. Bawa kang dita kay kita. Say di ko say gimuta. Ako di ko kita ba kay akong pananaw. Mao na lagi mo Burnout. ay di ka kay gimuta. Ay gimuta. Ako di ko kita burnout tong pananaw. Ay. Mao gi tagsaritaw po nga di ka kita nya mag suri-suri po. Diri bi. Sulsa sa. Oh, Oh, balay. Hey, natay plano. Mo ni kong kwarto. Amo ni mo ko ay. Ay, Ko ka. Sige ni. Koy bato mo ni. taka naman kag istorya oy. Anak ko mo ni mo kwarto. Unsa may Mirto? Werte na yun tayo. Buulan ni mo eh. Kwarto ba? Kwarto? Ay, kwarto. Hinayang istorya mo singka man noon ka. Sudah yung magkwarto. Okay niyo. Dayapan yun. Ano yun? Itura po ning buta ning ato ang kakuyo po. Ay, doha ka po. Kwarto ni. Doy mo kwarto day. Oh, kita ni mo? Di kayo ko kalaro. Bola lang yan. Wala na si mong batsi ha? Sabay kas ko ah. Asam tamag to. Sabay ba to? Sige magkagisot ko ba to? Ganina naman tayo nagpili. Asam tamag to. Manguha tag itlog sa manok ba? Sabay kas ako ah. Bad na. Kung sabay, lapad. Bad ba? Bad. Usa Bisaya pa. Sala. Saan na po ka? Kung sabay sala. Ayaw, di ma. Sabay. Salaon na to. Ngaw. Sabay la ngawa man ta. Magkainom. Grabe bumula yun. Baga ang Manguha ginatuloy tag ba? manok ba? Manguha tag manok. Itlog manok ba? Manguha tag itlog manok. Ay, ito siya manok. Di kayo patakar kag yaw-yaw ang iyong Ikaw, sala. ikaw bala. Sunod ako suma. Ano say? Lolo. Ayaw, di ma. Sunod ako, sunod. Sunod. Ay, bumula yan. Pandato yan. Ikaw tigdawat. Ako tigsaka ako, ikaw tigdawat ha. Ah, sige. Asa may si Papadjog si Bimatik? Nag-uban ba yung bungulog ang buta eh? Tanda na ko ni ba? Batsi pagkaganan, kaya bagluta. Deta, kinaay. Target na ko diya. Asan itong gidalang? Kita naman ni Dire. O siya may muskit! Oh, kani sa pagat. Ngiti ba? O siya may muskit ba? Ngit. Natulog mo na kibuta man ka! Hulog tag. Ibutan ay ko. Ayaw, di ma. Saan kayo din no? Dre, ikaw tigdawat ha? Sige. Kada mo, saka ko Dre. Ah, sige. Di na ko. O siya may biko! Ah, di na ko. Oo, lagi na. Diha, raka! Hisgot may noong kag biko! Kamala! Kurang mga buwang. Bisa ka na dia?
Sama ka dia. Kijam ni. Bitisoy ni, bitisoy. Kijam ka dia. Ay, kung si Papa Jody ba abot? Kung siya turon. Usa may kuha dia usa. Kasi dato siya ikaw, di na ako paabot daw. Oh, dira mo ibantik. Dawata, dawata. Unsa ka dia? Papila ko bi. Uy, naama si Butisoy lagi. Papila ko ba? Pataktak lang kang itlog ni dili kay pako. Kamu yun wa yun boy. Ano dapit ni? Oh, dawata. So, dapat dili sura. Nabuhaw ka itlog. Uy, ang di dapit. Ako naman hinong itlog ko imo ha. Ang sak naman noo ning. Kawa gi ayo po ning Ang dapit ni. buta tong kuyog oy. Dira ba? Uy, lah. Isa. Napoy isa po, kimpang po, di mo ka. Abot ya pun. Segabal-segabal ni sa trabaho nung dia. Oh, dira mo. Pero yatay. Hoy, Saan ni? itlog ako na. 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 Oh. Dali kay. Hapit na. Saan man? Di ka gani oh. Saan ni? Di ka ba? Uy, iti. Uy, Werte na yun tayo. Ha? Security? Security? Tagal papadyo lagi. Wala ka Ano ba? sa security daw? Tawa lagi may trabaho lagi ba? Uy! Ang lari! Uy, saan mo? Uy!